Mom Pearl! Mom Pearl! Kumusta naman ka, Mom Pearl? Murag, kiyara lang kita diri sa dialysis, no? Murag wala na dyan yung pressure. Yeah. Sige na tagtanaw, TV ito, mga drama. So ko na, pulaan ko kayo. Ito, Jud. Ingon sila, sayon daw among trabaho. Pero walang sila kabalo, unsa kalisod, nga magpakita og kalig-on, ilabi na sa panahon nga nakahilira ang mga nakabed nga mga inpatient. Bisan ikaw gipanghinaan na, pero magpabilin gyapon ang imong kalig-on sa pagatiman matag usa kanila. Usahay, mapuno ang among mga lingkuranan sa mga pasyente. Pero sa panahon nga kini mabakante, mauni ang pinakabugat sa among dughan. Abi na ko wala aksyon diri, pero tanawa ilang mga pasyente o malipayon o puno sa paglaom. Bitaw, no? Siguro, mauna ilang abilidad kung giunsa nila pagatiman diri sa ilang mga pasyente, wala sa uban. Dili man makita, pero mabatay gud kaayo sa ilang mga pasyente. Dili daay gud sakto no nga i-judge nato sila dayon. Ang kusog ug kalig-on sa usa ka nurse, dili kini makita sa adrenaline kung dili makita kini sa kalmado, gugma ug sinsiro nga pag-atiman sa mga pasyente o paghatag kanila og paglaom nga sa imong nga paagi. Bation usab sila og kalagsik ug labaw sa tanan, gugma sa imong trabaho kay kung wala kay gugma, dili ka magmalampuon sa imong serbisyo.